For today's video, manghulamig payong kay daghang magpabotismo karon. Oh. Tara, hulam na ni. Ato na mi. Flex din na mo ron ng daghang magpabotismo karon. Okay, please. Ayo, sige kita muna no. Oh, daghan kayo. Ha? Dari tahu interview sa asa di mga ato. Asa di mga ato dai? Mga katil. Asa mga ato? Asa mga ato? Ato sa Korea mga katil, mga bautismo. Ari mga ato, Brad. Sulong ni gubat. Ini oh, i-vlog ko di si Kaingro na. Sulong ni gubat ini mo ni Vlog ko di siya pakipalo. Nge-vlog ba? Okay, diri may magbautismo mga mamsir. Oh, kana kadagat. Daplir ra og kasada, mana mo mga motor. Oh. Tara. Mana mo pastor. Oh, ubay mi diri. Sila dah sa bus. Alalayan si nanay kay masit kang agianan. Oh. Vlogger rami tanan re kana eh. Vlogger po na. Oh, shout out sa tanang mga vlogger. Pakai palo ni anak kana oh, anak. Diri may magbautismo karon mga rel. Tong mga oh. Ubay-ubay mi diri magpabautismo, daghan na ta mga kaigsuonan ani. Congrats daan sa mga bagong magpabautismo karon. Pero lisan kay agianan hinahinay ta kay hinay ta kay sao na lang. Elektado ba kayo dito? Basta na. Hello guys, hello mga katel. For today's video mga katel is Tapok mga bata. Ha? Tapok. Kita mga bata na.
Sila oh, namana sila, namana. Oh. Layo kayo lang dyan kay namana sila. Namana sila isda. Manguli na may mga katil kaya mana na may bautismo. Pero ang atong drone na tiorok sa dagat. Nabasa atong drone. Tiorok sa dagat. Kita kami punta maglugsong. Maglugsong apiting. Kita ko tuhod. Uli na may buntod kayo. Hey guys, huli na mi guys. Uy, dala niya. Ganti niya. Chung. Marag kapay ka kung tail. Una mo rin. Katungas ang tubig dito oh. Sayupan. Kat lang. Ah, grabe. Dito ko kaginawa kay. Huh. Sabi ka buntod. Paway ko kay, oh, Dong Junjun, oh. Shout out. Shout out. Shout out. Dia, buntod kira. Sabi ka punga. Oh na, nahubsan ang tubig kay tungod sa kadaghan mo. Nahubsan. So karon mo uli nami. Muli nami kay murag nahubsan ang dagat ito. Nahubsan ang dagat. Kang iba ko sa uwan.